Bisan nahibaluan na ninyo kining tanan, pahinumduman ko kamo nga ang Ginoo nga nagluwas sa katawhan sa Israel gikan sa yuta sa Ehipto, sa kaulahian milaglag niadtong wala motuo. Hinumdumi nga ang mga anghel nga milapas sa otoridad nga gitugot kanila ug mibiya hinuon sa ilang puloy-anan, gibilanggo sa Dios didto sa kahiladman nga mangiob, o gigapo silag mga kadina nga dili gayud mabugto tagana sa dakong adlaw nga silutan sila. Hinumdumi usab nga ang Sodoma ug ang Gomora ug ang kasikbit nga kalungsoran nga nagpatuyang sa pagkamahilawason ug sa kangil-aran gisilutan sa kalayo nga walay pagkapalong, silbing pasidaan alang sa tanan.